Gi-invite ta ni Mayor Samsam, nakigdulag basket ni Dwight Ramos, ni Bite King, ni Win Banyama, namilig mga sapatos, and before nato sugdan atong vlog, ato sang intruhan. Ako day si Paco, ug ilang tawag na ako kay Paking. Kapilagi pa sa kita ng kasing-kasing, pero karon naanay gaamping. Charing, kung wa kay lingaw karon, kuyog ta, manglaag, mangaon, ug uban pa. Adlaw nga Huwebes, Nobyembre 2, 2023, holiday karong adlaw mga siaw. Walay trabaho, walay buhatonon, pero mangita tag buhatonon kay ang atong lawas na anad na nga sigig na ay trabahoonon. Ang unang buhaton nato mga siaw kay manglimpyo tas kwarto. Mao ni gitawag og semi general cleaning kay ang kwarto ra may gilimpyuhan.